ka dyan sa ni anak ko nang na kubra ang usapahong na kubra from anonymous and generous persons. Daghang salamat ka Ninjo kay di ana maka-open na sa tag-account sa YouTube. Salamat ka Ninjo mga ma'am. Dahil ipakita yung joke ka nang naay kwarta di araw. Wow, thank you so much. Mga sabi ha, kung na mag-live, daras dwight ang isang request. Arang ko to ba? Grabe, parang mag-Twitter. Good morning mga ka-John-Johns, majong buntag. Today is January 27, 2021 and you know what? Natay lakaw ron. Oh, malakaw ta. Atong kuhaon tong mga nangabot nga grasya. Daghang salamat sa mga sponsors. Thank you so much. Matuta sa kanan na ay Cebuana. So, but before anything else, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, John-Johns TV. And click the notification bell para updated mo sa mga latest video nga atong i-upload. And sa tanawat po atong mga pahinomdom ha. Pero ito na po tayo mga mamisos ug daghang salamat sa mga friends na ako, especially sa ato. Ako ang mga tusok sangki ko team nga kanunay gyud ni suporta sa ato ang mga videos at ang mga live. So daghang salamat din. So inspired na ako nga nung kanunay ta mag video, kanunay ta mag live because of you nga naamo kanunay sa akong likod mga-push para muangat ang ato ang grupo. So daghang salamat mga tusok sangki ko team. Ilabi na sa akong mga major sponsors. Daghang salamat kung ngano nga mulakaw taron. Ay. Kamay. Yes, atong kuhaon ron ang grasya nga niabot nato. Tulo ka po grasya nga niabot nato ron. Thank you so much. Daghang salamat ka Ninjo kay magkuha ko ron ato ko ron Cebuana. Thank you so much. So balik ko kay matuta atong i-cover ni ron atong pagkuha sa mga grasya. Daghang salamat usak sangki ko team, especially ato sa atong mga sponsors. Og daghang salamat po sa mga palupad, daghang nang lupad. Okay, thank you so much ni abot jud sa ato ang channel ang palupad ninyo. Daghang salamat. Yes, kita-kits tayo sa doon ani kabot to sa mga. Okay? Bye-bye for now. Yes, mga ka-John-Johns na nata. Ato nang kuhaon ning kuan. Atong kuhaon ning grasya nga gihatag sa atong tulo ka mga sponsors. So thank you so much atong sa wajan og makuha ba din hawdani. Yeah. Tulo ka buok atong pilapan ni. So mag-fill up sa ako kay arong makuan. Okay? Sige. Jadi day punta ka video sa suod. Mo nang dani rata sa gawas mag video. Mo nang aneksod na ho di na ho ma-video. Ugoy noon sa bane. Sa kamulo pa kong suwat dari. Aneksod na ho di na ko ka video kay bawal sa kuan. Bawal kuno kanang recording, bawal video, so bawal tanan. Bawal mosod. So, okay, sige. A few moments later. Tingolay sa ko kay nakalipat man kong dagay di. Oh my God. Tingol ko kung okay ra kay mga friends man tunaho tong dito suan. Friends tunaho tong class palapag mga pantas palawan. Di man jud pwede og YID. Kay international man gikan so wala sa tamole. A few moments later. So mga ka-John-Johns, ni anak ko nang na kubra ang usapahong na kubra kay kanang naay duha ag usa adto pikas kuhaon, di pwede deres Palawan nga hong gikuha. So unsa ako sapod
nasa job kay Y Junior mo na nag-communicate pa mi sa kuan yung gipahibaw si Ja. So ipakita ninyo ag kanang kwarta nga nakuha na ho. Salamat jud kaadto sa atong sponsor from anonymous and generous persons. Daghang salamat kadto ninyo kay di ana maka-open na jud tag account sa YouTube. Salamat kaadto ninyo mga ma'am. Dahong ipakita ninyo kanang naay kwarta di ara. Wow, thank you so much. So daghang salamat. Generous katusok member team, katusok sa Kikoy member sa itong gipada. Nakobra na ako ang 5,560 nga kanang naay gift ninyo na ako. Ay, early gift. Ay, malaking tulong na talaga to. Dako na dyan yung tabang nga maka-open tag account. Nag last resend ko ganina sa ako ang pin. Magpaabot na lang tag 2 to 3 days para makamanual ta sa pag kanang kuan sa ako ang pin. Sana ma-approve. Okay? So daghan kadtong salamat ninyo mga sponsors. Mato ko ron ay mato sa kos ilas kanang Florame atos ilahang mato sa kos matiguang kay hong hatdan to karne kay pasalamat kay gumikan ra Manila, gumikan ni Florame ning abot mo sa kinabuhi, ning abot mo sa social media life. So magpasalamat ko nila ngadto ato silang dadag karne kay arong malipay po tong mga tiguang. Again, akong i-share ang inyong gikuan ninyo kay naman jud po'y sobra. So how silang ana dadto ang tagaan pog kanang ginagmayng tabang pod ang mga nga kanang naipangsudan dadto nilang mga tiguang arong makasudan pod to sila. Okay, daghang salamat din so kay aniguman ngadto ko ila Florame ang tiwason og kubra tong katong duha ka buok nga kuan nagpada. So okay mga kasunsos, okay, thank you so much mga major sponsors sa atong Tusok sang Kikoy team. Og daghang salamat po sa inyong palipad. Okay, naday ning habol day gabi og palipad nga wa na kanang na-recognize kay na wahira pas mag-injong net diha. So na PM ko ganina sa usa sa atong mga membro nga naay ning sud kuno nga ning palipad $11. Okay, thank you so much ninyo. So ahong replay ang ako ang live stream gabi kay arong mapasalamatan to, mas screenshot na ho arong mapasalamatan to kung kinsa man mong nagpalupad sa atong live stream. Daghan tong salamat ninyo. Thank you so much mga katusok sang Kikoy. Bye-bye. A few moments later. So mga ka-Junjans na yata sa karnihan. Papalit ang karne kaya ito. Atong i-share ang ipakita ninyo ag kana na ay blessings nga inyong gipadana ko. Manang papalit ang karne kay mayamong anon undang Florame magdapo ko karne nga to ilaha kay aron makatilaw pod ang mga tiguang kay sila ra ba nagkalingaw post na ho nga mag-ato kanunay karong matabangan tang Florame. So niya kuat di ra ba mo moabot sa kinabuhi ug wa pa pod si Florame. So ahong kaninjo ahong i-share sa mga tiguang ag inyong gi-share pod na ho. Di ba ya? Pagpalit ko ka. Okay. Pagkarne di ay parang dagko. Anak mah. Nailain kay para ibili ni para sa palis. Kay Inon rin ako, makila man ko kare ba ito? Katura? Maglugang ko magkano. Sige, adi, magkuhan ako. Kaya na-inre. May pupuno. Sa baon man. Oo. So,
Nagaman na mato ko Las Florame. Okay? So, bye-bye muna mga kajonjons ha. Thank you so much. Salamat sa sponsor. Enjoy ho jud ipakita ninyo unsay gikatungnan sa inyong kwarta nga gipadana ho. Thank you so much. A few moments later. So mga kajonjons, di ana jud ko ilas ko ang Florame di akong gihatod ang karne nga ko des nailita. Salamat sa nag-sponsor. Salamat kadto kay karang naay kanang inyong gi-share inyong blessings sa hapon gi-share sa tinubdan sa nga ngano nagkakonekta taninjo, di ba? So again, thank you so much. Way kasudlan sa akong kalipay rong mga panahon na nga naamong nga na ni-suporta na ako og ni-suporta ni Florame Boholana og sa jahang mga igsoon. Thank you so much and bye-bye. Bye-bye na. A few moments later. Okay, so nata sa MLL kao na ag katong usa kay di pwede wa nakuha na ako dito speakers. So nagpaabot ko kay tuan na ako nang gikaan. Kay tuloman man nagpadasa. Salamat jud kadto ninyo. While waiting, nag-video sa ako karito. Pero narata sa Alicia. By the way, ugma na ko matos nagbilaran kay aron ma-open tong account nato, dollar account. Dito na pud ko gikan ilas Florame Boholana kay hatod ko sa karne sa hapong gi sukipan og agtiguang dito Ariston og kuan gamay nga pahalipay pagita ang lipada sa tiguang. So hapong gi-share ang intong gihatag naho. Yes, ang gi-sharean ang tiguang kay sila man jud may nag-push naho nganong nakailang ko ninyo, di ba? So again, thank you so much. Kaya salamat din sa inyong pag-share sa inyong blessings nga rin ako. Okay? So, ako sa huwaton rin, ug mahuman rin ako mag-final video ko ato. Sige, bye-bye muna. Many hours later. Mga sabi ha, human na mag-live. Daras Dwight on inyong request. Gutom. Arang gutom ah. Grabe, mura ko gigwiter. Makaunsak ko, mamaway ko ng hab-hab. Sige, makaunsak ko. Usapa ha? Tapos, okay, mamaway ko. Mas bitaw ka bugay? Siyang hapon? Ni sabit? Mumuwag? Tapos ko ang tapos sa kaunan. Sabi ko mumuwag, hindi ko sudain. Ituon ta ha? Mumuwag. Para all mamuwag. Mumuwag. Meron ko ba yun? Ikaw daw. Ikaw may trabaho. Gano'n rin mo. Bitawag, hindi. Sabado na ila. Gusto na lang? Kapuraw lang, kapuraw. Ay, oo, kapuraw. Tata, gusto na ta. Oo, wala siya. Dira, gapista na tara niya. Sir, dali? Kamar? Ang gila, ganun ako sa aswan. Pero, wala na. Eh, wala mo tangi. Kaya, pero bakit ko isa dito ba? Ang luod sa kundi. Kana wala na ito sit up sa kaura. Siningitay pa ibo. Ay, sakit mo tilaw. Sama oras. Kung maglang ko, di ko dalim. Ilang oras sa sarado, ha? Hapit mo doon, ano? Kada gabi eh. Grabe ko na ito. Serve ko na niya. Hapon, nag-vlog ko sa kaoras. Sama itong pagka-human na vlog. Dahil na ako. Dito na. Dito na. Nagsugod. Paka. Yeah, nalapod. Matuloy ko hanggang na tulog ako. Tulog ko tulong. Tapos tapos. Hello guys! Hello, Purame! Muli na ako kay kapoy na ko mapawais ako. Sige, paway sa nakabulingit na naman na imong mas. Gusto ba ka naman mo? Oh, dato nakakita siguro binugnuan. Okay, thank you so much. Onday, salamat. Hello, bye-bye. Mwah. Salamat, Ma'am Esther Boholana in Norway. Ma'am Boholana, Ma'am Norway. Asa to, Ma'am Boholana in Norway.
Esther Norway Boholana. Og si Ma'am Boholana in Norway. Og si Ma'am Flora Rex. Yes! Thank you so much. Salamat sa tanan. Bye-bye, Mama.